baliktad na yung ano. Tutok na yung ano. Wala ko. Tulak ba? Oo yan. Lumawas na idol. Wala, grabe na. Yeah. And our justice are unsolved. And a certain designer on a yeah, name. Yan lang mga isda, lumulutang na sila. Karpaya tayo mga pilit. Ya. Ya. Karpa. Karpa bebe. Warna laki oh. Yang punya do, yan. May banak. Banakon. Yan ang idol. Idol, game mo yan. Ayun. Baliktad na yung ano. Tutok na yung ano. Banakon ba? Tulak ba? Oo yan. Lumawas na idol.